mga bag-ong kalambuan, mga proyekto o programa sa kagamhanan, may nungdanong isgutanan nga may kalabutan ang katawhan. Kapihan sa PIA. Dinhi nato sayran ang katikaran sa nagtrabaho nga kagamhanan. Kapihan sa PIA. Dini usab nato masabtan ang mga mahinungdanong katikaran aron ang katilingban atong kagamhan sa paghimo sa tukma ug makinadmanong desisyon. Kapihan sa PIA. Usa ka oras nga programa nga gidumala sa Philippine Information Agency Bohol ug hatod kanato sa DYTR-FM. Ug karon, aniya ang atong ikauban sa pagpangapi. Mga gala, kumusta? Maayong adlaw na sob ka natong tanan. Once again, nasob kita ni atong matag simana nga tulumanon ng atong kapihan sa PIA na mabati sa atong paboritong istasyon sa DYTR matag alas 4 o alas 5 sa hapon, matag Biyernes. Ug karong adlaw mga igala, live kita sa PIA Bohol Facebook ug in a short while sa atong YouTube channel. Once again, sangan sa Philippine Information Agency, sa atong mga national officials, sa regional officials o sa atong mga heads sa PIA all over the Visayas. Kini si Ray Anthony Chu sangan sa Philippine Information Agency, kauban ni LV Bungosya o ni Jose Rino Tista. Kauban po nato mga higala si Rolly Uy niya karong adlaw doon na tayo ipadangat ninyo nga importante kaayo labi na gyud ning panahon nga murag ang halos tanan nga medyo dunay medyo luag-luag o katong mga nangindahay pod nga maka-benepisyo in taon sa pag-ugmad nga atong nasinati karon masiguro ang ilang pamuhunan, no? So mauna nga karong adlaw mga higala atong gidapit dinhi atong mga higala sa Securities and Exchange Commission para ilang ipadayag sad ang ilang mga serbisyo labi na gyud sa pagsiguro ang atong mga pamuhunan, ang atong mga panikay-sikay dili gyud din taon mahinto pawak sa kadaot, no? Or kaalautan. So mga higala, karong adlaw, atong malipayon ta nga introduce ninyo ang atong resource person. Atong resource person mga higala, ang information officer sa SEC dinhi sa Region 7, si Ma'am Diondru Diano. Ma'am Drew, maayong adlaw ug welcome sa kapihan. Maayong adlaw, sir. Salamat sa pagpa-guest ako adiri. Okay. Why problema basta kanunay mo dyan na partner man, no? But anyway, dihay kalihukan sa Kapitolyo, pwede na to ato sa ihatag og as a briefer kita before ta mag-start. Tun si kalihukan sa Kapitolyo karon nga ato gitambungan. Yes, nitambong ko sa caravan, caravan services caravan ang Capitol karon, organized by the Bohol Economic Development and I think Investments Promotion Office, BEDIPO. So ilang gi-organize na dito ron sa tong new Capitol. Nga tanan nga serbisyo sa government, tanan nga agency ilang gibutang sa usa ka lugar para sayon sa mga tao nga i-access mga serbisyo. Okay, that's actually bringing the government dili kay closer to the people. Klaro na bringing the government to the people na kay makitaan mo gyud ngadto, no? Previous administrations dahil naghangaingon na kinahanglan ko no bitbito nimong gobyerno paduol nga tos katawhan kung magpaduol raw ni ang gobyerno gapaduol pero dili gihapon maka-engage sa katawhan murag kuwang na so mas maayo gyud nga siguroon nato nga ang gobyerno dalon gyud nato sa katawhan aron sila na mismo ang mag-engage, no? Okay, so unsay role sa SEC ato? Sa SEC dito, sir, mostly information amo ang setup dito nga table, and then kanang mga dito pwede mo adto ang mga tawo mo inquire unsa ang pagpa-register, pwede po sila mo inquire kung unsa ang steps sa say mga responsibilidad kung marehistro na napapuy uban pwede sila makapangutana kung unsay status kung registered sila. Pero muna main nato nga kuan dito kay naman tay person in charge nga within BEDIPO siya ang amuhang mahog nga murag SEC pod nga representative si Miss Cheryl. Nya muna maka-inquire sa iya dito, makapatabang, makapa-assist unsaon pagpa-register. Okay. Sige, atong i-say sa atong mga listeners. Unsa gani ang trabaho gyud sa SEC? Kay basin og kuan daghan kayo actually karon labi na gyud ball karon kay ang trend is towards kaning organization of big communities and peoples, no?
unya gatan-aw ta nga dunay mga gagmay-gagmay nga mga cooperative nga naghimo na ilang kaugalingong negosyo when it comes to business and forming corporations. Murag galibog ang mga tao asa man nila ay rehistro sa DOLE, sa CDA, Cooperative Development Authority, or sa SEC. Unsa man jay role sa SEC, asa man gyud na siya, which of this ang kinahanglan nga mudong sa SEC? Kuan, sir. So, yes. So, kung mag-cooperative sila no sa CDA sila Okay. diretso. Okay. Kung maybe like labor union ina nga type sa group, DOLE, and then sa SEC, simple ra jud kaayo. Basta magkorporasyon sila, kailangan sila magtukod og association nga non-stock corporation, SEC na siya diretso, sir. Okay, so Dahil ang diferensya na niya diretso is kato considered na dahil juridical entity. Ma-recognize sa balaod ang ilahang grupo nga naay iyang own kaugalingon nga entity. So, Personality. buti pasabot ani tungod kay nakay kaugalingon nga entity, pwede na ka nga mo stand as usa ka person in government, no? Yes, sir. Okay, so mo na siya importante nga inumduman nato mga higala. Unya, so katong gusto nga mahimo ng corporation, mo graduate gikan sa inyong gagmayng organization, posible kang gikan sa DOLE, nya mudong kag SEC, no? Kuan siya, sir, pwede, ang kuan karon sir, na ay mga registered uta with DOLE, DOLE accredited nga, because naguro sila yung benefits nga gana ni avail, karon na may ni change, na mga kung naay mga changes ato sa requirements sa ilang benefits nga avail, naay times nga i-require gid sila SEC registration. Okay. Oo, so muna kadaghan og mga daghan diri sa for Bohol lang daghan og like mga farmers association nga maybe sa una kay registered sila sa more else DOLE or CDA dayon dili na nila ma-avail karon unsa ilang kinahanglan untang Okay. services kinahanglan na gid sila mo register with SEC. Okay. So, what would happen o pananglitan gikan sa DOLE o na SEC? Does it invalidate tanang DOLE nga registration nimo aron na SEC na ka or it stays? I'm not so sure sir how when it comes to DOLE mismo Yeah, nga yeah. part, pero you just have to choose one man registered ka. Kay for example, if mo register ka sa duha, mag-comply ka og requirements sa duha. If na kay penalties siguro kung napoy penalties dito ang pikas nga magdoble ilang penalties. So pili lang sila usa unsa magiilahang kinahanglan, unsay appropriate para sa ilaha mo ilang sundon. Oo. Okay. Magdoble ilang reports, magdoble ilang penalties. Kanira gyud nga actually ang usa sa mga problema gyud nga na ibuan to like naidaghan nga inquiries nga ari sa opisina mga bot no nya kanang kasagaran gyud nila is kanang mga pag-comply ang mga kinahanglanon bitaw like mga requirements like annual nga mga renewal no, but anyway ato nang balikan unya, let's start with registration. Unsa ang pagparehistro sa SEC? Okay. Kana sa karon exciting kayo kay this year nagsugod ang SEC og bag-ong mode sa registration, sir. So for a few years na pila na takatuig nga online na ang registration pero hybrid na siya nga online. Kay magsugod sila online, fill up sila dito sa ilahang mga information, comply sila sa requirements, pero sa katapusan ana sir, kinahanglan gyud na sila mag-submit sa documents, ang articles, ang bylaws ila na i-submit sa among opisina. Kana pong documents gipirmahan na gipanotaryuhan jud siya. So naagi kana physical nga gihapon. Ang kaning bag-o na to ron nga this year lang nato gi-launch nga SEC 0, ang 0 meaning super easy registration online. Pwede na nga from start to finish online na ginatanan. Wala na wet signatures, meaning ang mga incorporators, tanan signatories, wala na, di na kinala magpirma-pirma physically. Dili na pod panotaryuhan ilang mga dokumento. Dayon sa katapusan, di na nila kinahanglan i-submit ang hard copy sa mong opisina. So daghan na siya advantages sir kay bisan asa sila sa Pilipinas as long as na sila e-secure account. E-secure account man ang kinahanglan para mo gamit anang 0. Pwede sila mag-register, pwede sila mag-incorporate
bisan asa sila dili lang sa Pilipinas pwede ang usa nimo ka incorporator na asa laing nasod. Oo. Okay, online so, naman diretso lang, na no? kay online na tanan. Wala na boundaries mga Oo. igala sa iyo na pud ni. Mao ni problema because ever since I mean kami na ami organization sad sa gikan sa mo eskwelahan ni adto no niya ang atong gihimo is kani magdaghan kaayo kasagaran kanang mo appeals board bitaw niya imong gukod-gukuron tungod kay mangita ka pirma. Pirma. Uni ay ni kahuman og pirma, hinglaps na ang inyong application, balik na side, refile, no? So lisod kaayo. Oo. So this time it would be much easier. Ang problema ani like kanang dili tanan tech savvy na ay dunay magpaghitabo nga kanang bitaw sa registration inigsuwat nimo like special characters na kay NE sa imong name. Unya kasagaran mga tao dili na mag-mind og NE or N ba tungod kay mao na dili kaayo makitaan sa computer ug unsaon pag-produce aning special character no. Mao ni ang nagkaproblemahan sa namo because naay family names nga naay NE nga dili i-recognize kung ma-register na ka. Oo. So kani is this problem solved na with the online facility? To be honest, natay clients, Nagyapon. na ubang clients nga maka-encounter ana sir nga yes, problema. Pero masolusyonan ma-okay ra gyud noon katapusan kanang if ever man gani ma-encounter na nila nga problem nga ilang ID na ay NE pero ilang ma-type dito sa system N, letter N. Pwede ra sila magpa-assist na mag-open og ticket, magpa-customer support para matabangan nga ma-okay ang ilang pangalan. Okay, sa uban bitawan in the same person raman nga certification no Lagi. but then naa-adjay uban like for example in fact sa DSWD naasan sila ang PSA sad na ay mga problema because ang registration to us sa DSWD iagi inig dawat sa benefits ang PSA nga record may lang panginanglan. So pag encode sa PSA sigurado nga naay niya tungod kay ang ga-encode taga PSA. Dito sa lungsod wala. So nagka-problema na but even then karon dunay ingon ani nga mga steps nga atong gitan-aw sad nga siya forward looking na tawa. Tungod kay mo lagi ang atong tuyo ug tumong is kinahanglan walay pamilyang Pilipinong mabiyaan. No? Yes, tinuod na sir. Okay. Oo. So, sa registration, that's as simple as 0. 0 siya. So, super easy registration online. Okay. Pero the same pareha ra gyapon og katong imong i-fill up sa online. Yes sir, by the time maabot ka sa zero na nga part sa eSpark yapon na nga website. So Okay. namatay do ka website dire kana. sa registration. Sige, let's talk about that. Sige. Kanang i-spark ko na. Okay, eSpark muna siya ang website kung asa jud ka magpa-register. Ana nimo fill up imong ang details sa company nga imo gana itukod, kinsa ang mga incorporators, dinha siya mismo ang registration proper. Pero bag-o ta mo anha dinha sa eSpark, maghimo sa tag-account sa eSecure. Kaniha kung mogamit ta sa zero, sir. So kay karon ang zero mandatory siya para raman sa stock corporations. Ang ato ang mga non-stock corporations pwede pa nga didto sila sa hybrid katong karaan, katong napay physical documents. So kung mag-zero ka, una sa ka mag-register diri sa eSecure, sir. So ang eSecure.sec.gov.ph mo na ang iyahang link. Dinha sa eSecure, sir, dinha sila mag-credential sa ilahang identity na credentialing process. So nasa tay credentialing fee nga 400 pesos, pero after ana mag-authenticate ka sa documents, mag-sign ka, digital na lang and wala na notarization. Oo. So kanira ang actually bayaran kani 400 agad. Yes, sir. Wala Ano na yung online 400. sa bayaran. Yes, sir. For the credentialing fee. Okay. So once they go na to move, after mahuman na nila completely, registered na sila sa eSecure, pwede na sila muadto sa eSpark. Okay. Adto sila sa eSpark, pilion nila ang regular processing, and then pilion nila ang zero. Kanang zero, sir, muna na, di ba, nanay portion ana nga pasaynan na ilang documents digitally. So din ha, malink na po sila balik dito sa kanang na dinay portal kung asa ma-connect ang katong ilahang digital credentials ba. Oo. So dili na sila magpirma nga kuan Kana nga physical physical. Oo. So motoy gamit atong
kung kasuway ka sir sa kanang GCash nga Mm. pag-authenticate sa Oo. imo di ba na name Nasa kanana imo, sa- o munang sa i-secure pod Ah, upload ka okay. dito og ID nya mag-anana kasi mong naong sa Mm. camera. Ah, okay. Check. Nga. Para sigurado yun nga dili Na- makapaglain. Okay, Yes, nga yeah. tinuod ka nga tao imong identity mo jud na. Oh. So Okay, okay. yes sir. So Mm. igabot nimo dito sa registration of course naapod tay nailain nga registration fee. Mm. Pero as of if with the i-secure lang kato the 400 pesos nga credentialing fee. Mhm. Mm. Kunya, nigabot na to. So, anyway, basta registration na labi na gyud ani ingon ani nga naay safekeeping, naay archiving of documents na kinahanglan sa putingali na og operational nga cost, no? So, makasabot sa tanay mga registration ginagmay. After this, ikaw man unsa man tong kuan katong unsa ganito usa i-amend. I-amend. Oh, unsa may mahimo ana niya? Sige. Once registered na ka sa SEC, sir, pwede man nimo usbon. Kung nakay usbon nga detalye, kintahay, ganahan sila magdugang og trade name. Mm. So, ilan ang i-amend ang ilahang articles of incorporation, ilang i-amend or usbon ang ilahang pangalan. Magdugang sila og trade name. Okay. Pwede nila usbon pod ilang i-amend ang ilang articles kay mag-ili sila number of board of directors Pwede, no? kana or usbon nila ilang official address. Oh, so daghan sila pwede usbon sa ilang articles, kinahanglan na siya moagi og process nga gitawag nga amendment. But then, di po kakasunod ani og dili ma-secure. Yes, sir. So, katog yung main portal unsa ka maka-avail sa mga services. yes. Okay. So, but then, we do hope that this becomes much easier. At unsa gani atong i-refresh ang minds sa atong mga listeners, unsa gani ang benefits if you happen to be registered sa SEC? Okay. So, pinakadako nga benefit no pa being registered sa SEC is ang imuhang business separate nga entity sa imuhang personal. Mhm. So, muna mong i-highlight siguro is kana siya since separate na nanay juridical personality imong business, if ever na ay mga limited na po ang liability. So if ever na ay mga kaso-kaso na ay simba ko lang Oh. makiha imong business at up to lang the properties or the properties, Assets the assets of the company or the corporation ang pwede ko kulon. Separate na ang imong personal, dili na to Di na ka mahilabtan. mabriso kita. Imong personal asset. assets dili makuan, dili mahilabtan. And then of course ang dunay mga financial assistance or Yes. fiscal aid, dunay kay mga benefits nga makuha once you're SEC registered. once And you're this is SEC different from other registering agencies, no? Yes. Lahi-lahi sad siya. Oo, kay na ay Kunya- mga agencies sir nga require sila SEC registration para maka-avail ka og specific benefits og assistance nila, mga financial aid. Labi na gyud og non-stock non-profit ka. Mm. Okay, kay og profit sigurado mo jud ta nga kanang imo pagwarta ra gyud na kanang ubang non-stock and non-profit anang dapita pwede ka makakuha og other sources. Yes, no? napuntay Okay. banks nga dili sila mo pa-loan if dili imong business dili SEC registered. Oo, dili para corporation. sigurado. At least maniguro sa sila because when you come to nganing mga negosyo, mga igala o personalities, dali na magkamawa, dali ra ka mahanaw ba niya din saan naman paggukod ani. So at least ug naay business labi na gid ug naay incorporators nga klaro, all the more murag sayon ra kay naara man jud kadiha, no. Okay. So far nga ni, other than registering corporations, kining, of course, making securities, di ba? Ari ta dapit sa kanang usa sa mga pinaka-init nga hisgutanan karon kaning labi na gyud aning mga online nga mga scam, no? So ani ta dapit unsay pinakabag-ong move sa SEC towards this labi na gyud kay nagkalapad ang market sa atong online. Okay. Kami sir consistently gapadayon na gid mi sa amo ang pag-investigate ani nila, amo ang pag-release og advisories, ang amo ang kanang proactive gyud nga paggukod nga kung naani makit-an amo agi na
ga take yun mi sa initiative nga mo participate sa investigation, mag-file sa complaints kay kami naman ang maka-file og complaints when it comes to securities regulation code nga offenses. Oo. So kana siya among ginang padayon niya na sir. So karon guro kung ganahan sila makahibalo unsay mga update, unsay mga bag-ong advisories namo, pwede sila mo bisita sa among website. Oo. Kay dito mi sir ga-post gyud mi sa atong mga latest advisories regularly. Kay gausab na may mga kada natay makit-an nga bag-o nga modus, bag-o Dapat nga sila i-amend, no? kaya na kay ang mga tong mga scammers ga-amend pod sa ilang process. Sige sir. So kana natay for example sir, recently nag-release big advisory a few months ago, nag-release big advisory. Familiar ka ng deep fake sir? Oh, deepfake. Yeah. Na kay na karon na bag-o nga scam, na mga scam karon nga ilahang i-deepfake o video mga sikat nga businessmen nga mga personalities. And the latest I think is si Ramon Ang. Is it deepfake? Yes, na po to. Yes, I think deepfake po to siya. So maghimo sila videos ana namang mga tao gud nga motuo sad siguro gyud nga ma-fall victim, ma-victim gyud sad nga ma-scam. So kana usa na siya usa na sa example sa among advisories. And then apo specific gyud nga ga-investigate, mag-name drop jud ta og company nga kani ayaw mo og pakig-transact. Amo nga advise ang public nga dili makig-transact og mga specific nga mga companies kay dili rehistrado nga either dili rehistrado sa SEC or walay lisensya. O kana di sir pwede na ko klaruhon lang para makahinumdum kani kay daghan sad nga taga Bohol nga na biktima gyud ani. Oo. Registered sa SEC pero wala lisensya. So ato nang klarohon kay kadaghanan gud sa biktima nituo abi nila legitimate abi nila lehitimo kay tungod niingon lang gyud nga na ay SEC registration. So ato nang klarohon nga ang SEC registration dili na siya maoy lisensya nga pwede na sila mag-solicit or mangayo og investments. Kinahanglan usa sila og secondary license. Kung nagunit sila ng secondary license, sir, dinha pa na sila pwede mamaligya og securities or investments. Ang ato apong usa nga timan-an, dili lang ang kumpanya ang kinahanglan og lisensya, sir. So ang kumpanya na lisensya, registered, dapat ang iya hapong instrument ang iyang securities mismo registered pod sa amuan so na po na license. Ikatulo ang iyang mga tao, tanan niyang mga tao, tanan niyang mga salespersons na apoy ilang tagsa-tagsa nga license. So dili siya kana so layo ra gid kay siya sa certificate of incorporation nga maoray gigunitan. Okay, this is also true sa uban nga mga ahensya mga igala. Na ay nagsuroy-suroy as we know dili ni sa SEC nga concern though DTI ni tungod kay na nagsuroy-suroy dito sa mga kalungsuran nga nagpamaligya og mga products na yun sila nga DTI registered ni siya nga kumpanya no registered sa kumpanya pero walay permit sa DTI mo bisan natong naay mga commercials bitaw nga dunay DTI permit nga kuhaon nimo so mao na siya so wala siya DTI permit that means illegal nang ilang pagpamaligya diha pareha ra sa dani no sa SEC labi na gyud aning real estate kay naay daghang companies nga SEC registered nga nag-solicit og investments labi na gyud ang mga pre-selling kunya ang mga tawo nga gasuroy-suroy atinga ka kay bataa pa man siya kaayo kunya simingli nga na ra diay usahay mag-driver ra siya og tour unya mag sideline og pamaligya ang walay rehistro wa gini bisag ginagmay nga kana bitaw duna bitay mga real estate nga mga examinations wala gani no unya mo na nagka-problema na sa Bohol ana because of these people nga namaligya unya ikaduha na day yuta ikaduha na nahalin ang yuta ngay lang ibaligya no so mo na atong angay bantayan kaningani kinahanglan kuno nga og pananglitan dunay kumpanya nga moingon na SEC registered tanawa sad pangitao ang ilang securities na register ba ang ilang instruments sa mga gamiton sa negosyo no unya ang iyang mga tao nga gasuri-suroy doon na ba po yung mga rehistro kay sayon na ba mag-produce og ID pwede ra nagipahimo sa ilawom tulay
Pero kaning mag-vouch ang mag-vet nila nga SEC nga registration mao nay atong gikinahanglan nga gold standard mga higala para atong usikan ang atong kwartang gitapig-tapigan. Yeah. Mausik yun ang Okay. kwarta kung dili registered. Yeah, mausik yun. Okay. So kani atong na-identify na ang license ug registered, no? Okay, mao mo na sigurado. Unsa ba yung mga pamaagi sa scam, like doon na ba tayo mga categories on the scams that are now used gawa sa deepfake nga itong istoryahan? Yes, sir. Actually, daghan. Kalisod sila, di na ito malista kay maayo hindi sila mo. Maayo kay sila mag-innovate na very innovative ang atong scammers. Pero natay mga common. Aside ani investment scams, gani sir, we have loan scams. Kana. Dahil po na, pwede rita karon sa investment scam, karon no kanang kinahanglan magbantay ang mga tao kay dili magud siya necessarily tawgon gyud nila investment sir. Kay likaya naman na nila nga word kay ma-aware man ang mga tao. Pero ang usa sa uban modus nila is kaning gamito na nilang cryptocurrency. So walay tinuod nga it's not Dili real money, no? Dili Physical. Physical man, pero kani gamiton lang na nilang cryptocurrency but it's actually an investment scam. Front lang ang cryptocurrency kuno nga investment. So maybe somewhere kanang ko dili man we're not trying to badmouth cryptocurrency because there are legitimate cryptocurrencies like Bitcoin na. Pero ang kalisod ani diri ang mga tao dili man mo verify sir kung ang kaning cryptocurrency nga gi-mention aning kaning scammer tinuod ba? Kung tinuod ba unsa may value ana registered that real and existing nga cryptocurrency or naa ba jud gani na kay na may mobile mo sulti lang nga hi I'm a cryptocurrency trader dayon ikaw man mangay na din siya investments nga moingon na siya nga profitable ko kung ganahan mo nga inyong kwarta kay mo doble in pila ka na kana lang iyang i-offer wala ang daghan og mga tawo nga motuo wala pagay nangitag proof. So nakadaghan na nila ilan na nang gamiton as front ang pagka cryptocurrency trader. Example lang na dayon sir usa sa part sa ilang modus karon is ilahang mangita na sila anang ilang victims sa social media like Facebook. Ilang i-transfer kung once marag ma-feed nila nakuha na nila ilang i-transfer didto sila makig-transact na sa kaning Telegram. Telegram nga app. Kabalo ka na, sir. Nasa ko yung Telegram account man actually, no? Bangotan na nganong Telegram man. So ang nakalahi magud sa Telegram, yes sir, mas secure siya. At the same time, bisan usa lang ka tawo ang mo decide nga mo delete sa message, ma-delete hasta sa imo sa pikas sa end. So kung sa Facebook, di ba kung imo i-delete imo messages, imo haray mawala. Dito kung pwede nimo ma-delete ang entire conversation, hasta ang ubang tawo nga naa atong nga chat, mawala pud sa ilang cellphone ang record. So muna gamiton sa mga mga gamiton sa mga scammers. So dapat timan-an sa mga tao nga red flag na. Usa na sa red flags nga nganong mobalhin man taglain nga chat, nganong dili man diri na lang. Okay. Yes. Okay, actually mo na gitan-aw sa nila although kasagaran gagamit sa Telegram mo igala katong ang halos tanan mga contacts na ko nga naa sa Telegram ang among engagement ka ng mga photos nga mas dili siya kaayo mawa ang iyang kana bitong sana kana pagkaklaro ba pagkatinaw sa photos so wala say walay loss sa resolution. So kana naami diha sa kuan guys sa news di man na mahimo og kanang bati nga photos kanang kuan sa maniguro ta nga nindot ang mga photos nga makuha so kana mag-ambitay mi mag-share og photos ana diha sa Telegram but beyond that pwede man gyud actually nga messaging in fact ang Viber gigamit na sad because right now every morning inigabli na ko sa Viber na itulo or upat ka buok nga hi ana na sila o takay ba wayan na sila nga gusto ba ka makita og tag 6,000 per day niya ana ra standby ra ka dili ka mulakaw sa balay no yes ma'am do kana sir actually tinud po na it's not exactly an investment scam pero naami ko na pud may gi-release anang advisories before and mga post among Facebook page nga kuan tawag na mo ana is tasking and recharging scam. Common na siya kanang mo recruit sila, mang-recruit sila kuno hay og kanang mga
Actually, di ko sure unsa ilang tawag yan, pero mag-recruit sila nga mo trabaho ka. Everyday da kay makita. Mubuhat lang ka og specific nga task. Karon right. ang mahitabuan na kay kinang maabot sa point nga para makapadayon kag trabaho, put in sa kag kwarta. Oh. So ingnon ra ka nga kanang dako kag possible nga ma-earn pero bayad lang sa kag 500 para makapadayon ka to get more task. Muna tawag siya tasking and recharging. Okay. Kay di man ka makakuha og task kung hindi ka mo recharge Grabe, og kwarta. sir. No, so dapat mangutana damo ni dapat ato encourage na atong viewers nga kanang mag-critical thinking ba? Kay kung Kanang ikaw ang yun. nanrabaho ngano ikaw man ang mubayad. Mao O dyan ikaw na. man dapat ang sweldoan. Oh. Basi gatuon ni sila murag musakay baga sa kanan nga. Complete yung kauna ka maabot sa imong lugar. Dili lahi ni may galan. In fact, daghang mga tao na nga naiguan because kana lagi nga kapundo ras balay kay di ganahan nga mo gasto kay mo lakaw ka mo plite ba ka mo kaon kas gawa so ang imong kwarta napundo ra gyud diha unya nakuha ra gana ka simple wa gani ka mag-effort kay imo ra gipasa through sa imong GCash no kuan gyud kasagaran ani gyud daghan ang nabiktima. Okay, any more? Yes, Ma'am Drew. Sa paiban uban nga mga klase sa investment scams. Wala na ko'y mga naunaan beron sa. Murag nahurot-hurot Pero na po kana na agad, ako. kana Muna agad, amo mao man dyan ang ay name. bantayan na to. Oo, ang kuan ra magid siya kanang ang definition basta ato ra mang timan-an gyud is ma-define na to nga investment na siya bisan pag dili tawag nga investment kung naray for ka criteria magbutang kag kwarta Okay. sa ikaduha sa usa ka project or endeavor niya mag-expect ka nga motubo na nga wala kay buhaton. Wala upat ra na ka key points nga. Okay, kung nagbutang kag kwarta niya, nag-expect kag profit, immediately investment na siya niya, wala na kay buhaton. So, kana labi na gyud kung mo ingon sila mo guarantee sila nga motubo jud ni sir guaranteed returns within na mo sir Kana period oras. nga kung taas kayo ang guaranteed nga return 30% in 2 weeks. So, mas nalabon pa nila ang bangko. So, ino na sir, ato lang nang i-highlight nga, dapat aware po sila no nga, if it's too good to be true, most likely scam dyan na siya. Kana sigurado na. Nahurot na nato sir ang If atong... it's too good to be true, it's scam. Yes. Tinuod bitaw gyud kay kasagaran mao sa ni ang haylo binagid og tawo nga nasa desperation point ba kana moabot na sa punto sa imong kinabuhi nga nanang kasi imong last nga money nga giuptan unya nakakita kag nindot nga kuan niya kana lagi imong una-una na dayon mga kwarta na gyud kuan finally and kasagaran na kuan na hinon samot na hinon kag kalisod no tingali ang ngayon na to hinumduman jud is kanang nailang giingon bitaw nga basta kwarta nga dili nimo hinaguan dali ra sad kayo mawala. So kana sigurado jud na nga mawala gyud wa ni mo haguin no. Yes, sir. So all of this mga higala pagsiguro lang nga itong mga kaigsunang bulanon labi na gyud sa mga naminaw ron nga makahuna-huna sila o makahimo sila ilang kaugalingon nga pag secure sa ilang mga resources labi na gyud aning mga daghan kaayo mga high-low sa investment karon. In fact, dili necessary investment ha. Like sometimes naa sila goods nga ipanghatag na ipabaylo ba pero clearly ang value sa imong kwarta nga gihatag kung tanawon nimo ang goods nga imong nadawat dili gid siya commensurate no dili sila pareha unya moingon na sila nga sige lang kay mobalik na nimo ning kwarta. True enough daghang naigo ani nga mobalik jud ang kwarta. But aron mo put up kag more. Anya ini kuan mo na asa imong ginansya urot. So mo ni atong bantayan as always. Unya as always mga higala labi na gyud og naay mo ana sa inyong balay. Na may solicitation anti-solicitation law ang DTI para sa kuan para sa ato nga nasa SEC. Bawa man ta nga anytime naay mo ana gyud sa balay kay naay gabalay ga house to house campaign ni sila. Kanunay nga bisitaha because there is Bohol kasagaran ato online naman gyud daghan naman kaayo mga pamilya nga naay access. Tan-awa og tandaa kanunay ng website sa SEC mga igala kay makitaan dito kinsa ng mga kumpanya o niya
hinumdumi ng mga kumpanya, pwede ganig imo nang i-print out, ibutang sa imong pultahan Oo. para inig panuktok, tagasa ka day, kanay, tanaw ni mo dayon, ay, naamang ka diri. Aron na ibuon na daan nga, kung ano daw, daghan kayong mo insist na ni mo higala. Dili, sir, lain may. Walain, sige, ato na lang, ato lang pag-explain sa pulis, ug di ka mo hawaron, ako kang ipapulis, anak na lang yun para sigurado. Because there might be sometimes kung mag-waste kag oras, makiglalis ka aning mga tawhana, di man dyan na sila mo angkon, as always, di gina sila mo angkon. So the only way nga mapahawa na nimo sila is, ingnon nimo nga ito ipapulis. Because kasagaran na basta mayon na ganay pulis, sigurado po na siyang maghunahuna na nagustro nga, ilay ka mao ba na yung tawhana ni, di pa pwede ani mapriso, dayon, no? So, mao na atang tingali ang ngayon na ito nga buhaton. Yes, basig na pa kay announcements, Ms. Drew. Yes, sir. Ako na lang isingit ni pero nag-release mi og circular, baguhay lang, Memorandum Circular number 8, series of 2025. If I'm not mistaken, number 8 siya. So, ila na ma-check po sa mong website dito, sir, ang circular. Pero currently, right now, na ami offer nga mga discount for MSMEs. So, kung MSME sila, magpa-register sila with the SEC na ay 20% discount sa registration. And then, if existing na sila, nga MSMEs, nga ganahan sila mag-register sa ilang securities, na ay 50% discount po. And then, I think What do you mean existing? Kanang for years na? I guess kung registered na sila daan, let's say, and gana sila, or even if they sila registered, if mag-register, let's say magpa-register sila, and mag-register po sila og securities, kato ang istoryaan karon nga investments, pwede sila maka-avail sa 50% discount for the registration of securities. At the same time, if they want to amend via increase in capital stock, they can also receive a 50% discount for that application. Amend via asa ganito? Ito ba to? Increase in capital stock na amendments. Oo. Increase in capital, okay. Yeah. So natay qualifications no kung saan mo qualify as micro, small, and medium nga MSMEs nga enterprises, and they can check the circular na to get more details. So this is Memorandum Circular number 8, series of 2025. Ano siya? Yes. Sige, ito ning tanahon po mga higala because this could be good news para sa itong mga kaigsunan, labi na gidrisbol kay nagkadaghan ng atong MSMEs, no? Yan, nalipay tani because kani silang mga tawhana, gagmay ra ni kayong mga puhunan. A little over 1 million, kaning gagmay ra gyud pero mao ni nagsweldo aning kasagarang mga tawo nga nasa tong barangay mo ni gabuhi sa atong ekonomiya diha sa mga kalungsuran. So, ang ngayon ra sa tingaling hangat hatagan sila ning motivation ba to go on and persevere labi na gyud kay kinahanglan gyud kang resilient karon nga panahon na, no, sa atong natad sa dagan sa atong ekonomiya. Okay, so pwede na ko i-announce sir ang amo ang Facebook Yes, page, sure. Facebook group. Yes. So I encourage everyone nga mo follow sa amo ang Facebook page, na official Facebook page ang Securities and Exchange Commission. Din na ga-post regularly pod sa among mga updates kung naibagong advisories, naibagong memorandum circulars, din na mo ibutang og uban pa nga mga news updates og ubang mga notices from the commission din na mo ibutang. At the same time kami diri sa Cebu Extension Office na apod ni Facebook group ang pangan kay SEC Cebu. Ang SEC Cebu nga Facebook group, it's a private group pero inigsulod ninyo as long as dugay na inyong account sa Facebook tinuod ma-accept mo diretso. Now karon unsay benefit nganong mas maayo kung mo join mo sa group para kabalo mo and updated pud mo sa mga local nato diri nga initiatives diri within the jurisdiction sa Cebu Extension Office. So naatay regular nga webinars, natay monthly orientation for all registered corporations. So makabalo sila din sir sa kanang ilang reportorial requirements o sa ilang obligations. Kani mo wala ra gyud. Yes sir, kay daghan og nag-register nagtuo silang walay reports. O nya a few years later balik nila daghan na sila penalty. Mo gyud. Natubo na ilang penalty dito. Mo ni nakaingon sa mua. Kay wayo mo tao ba yang kani puro trabaho na tanan, no? And in fact,
kanang gasagaran nga pa-incorporate mura hunahuna ras duha o tulo ka buok ko niya. Pila lang kabay kina man kada. Oo. O sige unya inigsugod sa lihok ko na kami nga igo raging na natural mi kalibutan Yes. ug si buhato no and Oo. it's just about time nga kani makaibaw na tani because ug naa man gali regular bisan spare time atong lilion po ni tan-aw na to unsay kuan no. Yes, sir. It's just 1 to 2 hours, sir, among monthly orientation and it's via Zoom. So, bisan asa mo, pwede ra mo join dito. So, ato anang i-post pod ang mga ato ang registration, registration link o QR code para sa ato ang webinars sa group. Yeah, Facebook group. atong i-post ni Oo. later no kaya atong aron makitaan na i-add na to aning atong kuan tingali as a crawler later. Okay. Unya okay. Ano sa gani ang ngayan gid nga mohimo sa imong report? Like is it according to the date sa imong pagka-register or annual or ano sa gyud? Yes. So for everyone's information, kung registered ka sa SEC, wala may renewal but na ay reports. Mhm. So, ang kanang reports nato na atay deadlines, Mhm. ang naman tayo duha ka annual reportorial requirements. General information sheet, ang kanang general information sheet, ang deadline na within 30 calendar days from the date of the actual meeting. So, annual na siya i-submit. Ang kani pong AFS, annual po ni. But, ang deadline for the AFS or annual audited financial statements kay 120 calendar days from the end of fiscal year. So, kintahay, December 31 ang ilang end of fiscal year, Sir Ray, naa sila'y 120 calendar days sugad sa January 1. January 1, no? From January 1, as sila'y 120 calendar days para makasubmit anang AFS. Lapas ana, late na sila. And that would mean penalties na. Yes, immediately na So, penalty. ngayon jud nga kuan. Kani mo i-dili kayo maibuan sa mga tao. In fact, mao po ni nakaingon nga daghan kayo magka-problema nya nagkahuman pausob na og name kay nagamit na sa Nagamit sila nagamit sa lain or kanang mutan-aw sila ba nga uy number record naman tong name nindot ra ba to so, kayo no. oo. So nga na mao na giingon nga gibalhin na sa usab na sa dog name no. Okay. Within 30 calendar days ang GIS. ang general information sheet Yes. niya sunod na ang audited financial statement is 120 calendar days okay gikan sa end Of of fiscal year. Mhm. End of fiscal year. Okay. And basig na pa ka lain jud nga announcements. Na ay upcoming nga caravan dito sa Clarin karong Friday ang Atoll Yes, Province. yes. Sa Kadiwa, sa no? Okay. Sa Bedipo yung Boss Bohol One Stop Shop Caravan. So ay dito kuyo po ni ang SEC ana dito with the other Yeah, yeah. government agencies to bring our services nga maduol dito sa municipality. So, Unya kay dili I mean do you accept registration nga na physical nila imbis online? wala sir. Wala. Dili na may ka process of registration Paano na yun? kuan nga physical. But they can pwede sila mo ato dito magpa-assist nga while nag-register sila online. Okay. Kaya pwede man sila maka-register bisag cellphone ra ilang gamit. So this should be also very good time for corporations or groups nga interested into making themselves into a corporation kay bota nga kanilang mga benefits sa corporation mas arang kaysa katong ginagmay mga financial assistance labi na gyud if you're a non-stock non-profit group no so adto dito niya pwede mo magpatabang because sigurado jud ka nga naay taga-sec dito nga kamao kung saan pag-fill up kay kani actually kuan sa mi kapas sa mi ni adto atong pag-fill up because sometimes kana laging kuan plus 10 nimo diba kay gakuyog na unya dili makuan ba kanang dili kay technical ang mga tao nga naa diha unya masayop nang usa ka document kinahanglan usabo na sa nimo hasta pirma di ba. It's just that karon nindot na because we're now into online no at Yeah. least di na ka mo kuan. Okay. But sigurado jud ta nga secure sad ang imong records ani because securities na gani na sila. Okay. No. So tingali if wala na tay lain nga i-announce we'd also like to inform everyone nga karong hapuna karong adlaw katong tanaw sa live
ang atong SEC magsuroy sa mga radio stations aron magpadangat sa aning exactly the same report nga atong gihatag karon ug gipadangat ninyo karon sa watangi sa DYTR ug sa DYRD anytime this day today, no? Okay. Ms. Drew, do na kay final statements just in case. Thank you, Sir Ray, and thank you to Philippine Information Agency sa pag-allow sa kuang maka-guest diri karong adlaw para ang ma-share ang amo ang mga serbisyo sa public. Okay. And ako sa namong pribilehiyo, no, nga atong gikauban diri may gala ang Securities and Exchange Commission labi na gid kay wala pa ni sila office diri sa Bohol, desk ra niya nila, no. So nindot po og naaon ta diri, but anyway samtang wala pa nalipay ta nga makaanhi sad sila because other government agencies nga naka-base sa Cebu dili gid makaanhi, so malipay ta nga taga-SEC kapila na ni sila murag last year diha sad sila dong last quarter. Now this time naa na sad sila diri, hopefully ato ning makanunay sad because kay bota nga diri sa Bohol tungod kay naay daghan sad nga capital nga inflow, murag ganahan sad ang mga tao nga magnegosyo niya mo lagi na ato gitan-aw nga labi na gyud aning real estate kaning bitong mga condo kaning mga pre-selling. Yes, sir. Kana jud kasagaran may nabiktima, daghan kay mabiktima na to na because nay daghang mga tao nga gasuroy-suroy jud in town nga abi pud nato og real estate agents, no? Nga registered sila. Nga ang ilang mga kompanya ra ba gyud kay moingon ba sila nga registered lagi, pero the question is, do na ba sila license to collect? Labi na gyud ani mga investments, no? Kay mag-collect man na sila, mag-solicit man na sila mga higala. Mo na nakalisod diha tungod kay kun wala ang kwarta nga imong gipundar diha, walay kasiguruan kay di man na sila ma-secure until ari sa SEC na mo i-secure. So with that mga higala, manghinaot nga kani nga atong gisgutan karon makatabang sa atong mga kaigsunan nga naminaw. Labi na gitong interested nga mo invest sa ilang hinaguan nga kwarta o katigayunan. Manghinaot ta mga higala nga kini makatabang ninyo and at the same time maggahom na itong tanan or makahimot ta sa saktong desisyon every time ka kinahanglan tani. Okay? And with that mga higala, sangan sa Philippine Information Agency sa atong mga national government officials, regional government officials, o sa atong mga provincial officials all over the Visayas, all over Region 7. Once again, pasalamat tagdako sa atong mga higala sa SEC, of course sa atong online partners, no? Atong partners sa diri sa negosyo, ang atong Bohol One Stop Shop, kanang boss na to diri nga gi-manage sa DTI o sa BDPO. Tungod kay ani nakakita ta nga mas matrack na to ang investments nga nasulod ug makita na to og unsay dagan sa ekonomiya sa Bohol. Okay? So with that mga higala, sangan sa Philippine Information Agency ni LV Bungosya, ni Jose Reynotista o ni Rolly Uy. Daghang kayong salamat ni Ma'am Drew tungod sa iyang pag-anhi dinhi. O once again, kini si Ray Antonicio mag-ingon kaninyo, daghang kayong salamat sa inyong pagtubay. Manghinaot nga kitang tanan nagamhan sa mga kasayuran nga atong naambitan karong adlaw. Maayong hapon atong tanan.